alas 10 na sa gabi na sugdan sa Provincial Board of Canvassers ang pagproklama sa mga midaog nga kandidato sa Zamboanga del Norte. That is not already a regular procedure because as can be seen by the consolidated canvassing system, it's the position for a member of the House of Representatives, Zamboanga del Norte first legislative district that appears first. We would like to manifest that we are objecting to the printing of the COC and proclamation for the first congressional district of Zamboanga del Norte. Sig-iya og presenta sa ilang argumento ang mga abogado sa duha ka mga kandidato. Unang nipadayag sa ilang argumento ang mga abogado sa midaog nga kandidato sa 1st Congressional District nga si Roberto Uy Jr., anak ni incumbent Governor Roberto Uy Sr., dihang nideklara ang chairman sa Provincial Board of Canvassers nga unahon pagproklama ang midaog nga gobernador. Giinsister sa mga abogado ni Uy nga dapat sundon ang insaktong order sa pagproklama sa midaog nga mga kandidato diinsugdan kini kay Uy nga midaog nga kandidato sa unang distrito sa boto nga 69,591. So it is our prayer, Your Honor, that the proclamation be made first for the candidates for the three congressional districts, Your Honor, starting with the first district. Pero dali isab kining giharang sa mga abogado ni incumbent 1st District Congressman Romeo Halosos Jr. nga nakakuha sa boto nga 69,109 kay sumala pa, aduna na sila gi-file nga motion para isuspindi ang pagproklama kay Uy isip midaog nga kandidato sa 1st District. Aduna na say naka-file nga motion for reconsideration sa COMELEC and Bank humani gawas ang desisyon ini nga nagdeklarang usa ka nuisance candidate si Frederico Cuyajan Halosos isip kandidato sa House of Representative ni atong Abril 19. Pipila pa kasi mana una ang pinili ay lakip ang paghangyong nga mapunta kay Romeo Halosos Jr. ang tanang mamahimong boto ni ini. Anaa sa 5,424 ang nakuhang boto sa nuisance candidate nga si Kuya Jan Halosos. The grounds of the motion are as follows. We filed an extremely urgent motion to resolve the motion for reconsideration filed by respondent and special proceedings SPA number 21-224 with NBA of the COMELEC in Manila, Your Honor. Human sa gihimong duha ka deliberasyon sa Provincial Board of Canvassers, ni desisyon na unta ang chairman nga ipadayon ang himuong proklamasyon sa tulo ka congressional district, lakip si Roberto Uy Jr. nga unang gisuspindi. Apan una pa nasugdan ang proklamasyon, nakadawat og tawag ang chairperson sa PBOC, gikan matud pa sa chairman sa COMELEC nga nagpamatuod nga ang nadawat nga standing order pagsuspindi sa proklamasyon kay Roberto Uy Jr. nga gipadala sa email, usa ka advance copy og isunod ra unya ang pagpadala niini sa register mail. We have spent almost an hour debating on the issues. Sa kadugay pagsugod, nireklamo na sab ang mga abogado sa ubang mga midaog nga kandidato. Ug sa kataas nga oras nga gigahin tungod sa di mahuman nga argumento ni desisyon ng chairman sa PBOC nga sugdan ang proklamasyon sa ubang midaog nga kandidato. Giproklama ang last term congresswoman sa 2nd District nga si Glona Labad-Labad. Ayan amatong sa 3rd District. Midaog nga governor si Dapitan City Mayor Rosalina Halosos nga pinakaunang lady governor sa probinsya. Vice governor ang board member nga si Attorney Julius Napig Kit, mentras kaalyado sab niini ang halos na nang mulingkod nga mga miyembro sa sangguni ang panlalawigan. Human sa proklamasyon, nipadayon pa sa ilang argumento ang mga abogado ni Uy para sa pagproklama niini. Dina Gestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.